Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 7. Dili ka magbaton og laing mga Dios sa atubangan ko. Dili ka magbuhat alang kanimo og linilok nga larawan ni sa bisan unsa nga dagway sa bisan unsa nga butang nga atoa sa ibabaw sa langit kon sa ilalom sa yuta kon sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadaotan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak ug sa ibabaw sa mga ikatulo ug sa ikaupat nga kaliwatan sa mga nagadumot kanako. 12. Bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini, ingon sa gisugo kanimo ni Jehova nga imong Dios. Magabuhat ka sa unom ka adlaw ug buhaton mo ang tanan nga buluhaton. Apan ang ikapito ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios, niini dili ka magbuhat sa bisan unsa nga buluhaton. Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 7, 8, diretso sa 9. 12, paingon sa 14. Deuteronomio Kapitulo 5.